There's nowhere to find you. Kuya Nino, yan nasab siya. Yan nasab kong ikantahan. Nasi silam sa kawing sambag. Malakaw siya. What ako? Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uyala! Alma! Asa mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na. Dito balitana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anmino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Kakahuan dili, suginanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Log ni dia. Oo. Uy, inot. Inot ka ron. Di ba ba mo doon sa bilya? Oh, nabuang na siya. Man siya mabuang. Napaka si kumo. Unsa? Yamata. Ungo gyud. Oh. Mao ni akong giingon ninyo. Na dili ordinaryong mananap ang nagsurusuro ni atong dapit. Ug kasiguro ko nga ongo ang patay ni Berto ug ni Alma. Oh, Tawa. ding. Ala no. Ano ka, Ding? Butuog ya pagig dunay ungo karong panahon na unyot ha. Unyot. Bitaw to ni. Sus, moderno ang takayo karon oy. Wala na ungo-ungo oy. Bitaw, may cellphone lang na dunay kwarta. Manoy, korta tawa po. Sige. Natawin ako ninyo. Pero timan ni, kanang imong Luis, ongo na. Hoy, Tony. Kung gusto ba ka mo tagad ko nimo, Gilang. yan lang nga ni Ongos Luis ha? Gilang. Pabuta lang ang mga ebidensya nga akong ipagtapo. Pabuta lang. Hey, dali na di oy. Manakanda sa taas. Hindat. Babay ulit. Padam ko kung ungo sa inyo dong. Sakit na kanya kong gamot, ma'am. Buwiin ako. Ayaw ko kapusa, ma'am. Pasaylo ako, baby. Pero kinagling ka puson ka, day. Malakaw mangga. Day. Bateryang. Ding. Uy, kanindot niya punta na akong bila. Masaras bila lang. Kanding. Ding, di ba amigo man ta, Ding? Ang tangi ko sa kong gapos, Ding. Nanungay niya akong gigapos, oy. Malia, gidagan taga budbud. Mukhang ka Nanong ni aman ka? Imo kong hiluan? No, nulian ni kabila. Bilya. Nulian na ka, kini malita kagbalik. Ikaw rin ako amigohon, Ding. Di ko anang tinay. Nadariyang, kung magkinalan mong dol-dol ba, namin akong punuan sila sa amo ng... Tinood ka, tinay. Ma? Unsaon ninyong duldul? Ang kabuutan. Kabuutan ni... Unsaon ninyong duldul, Ding? Gaira ni mo! Unsa? Magdadog kag di malas kung kinabuhing tinaya ka? Ngano imo magisultihan si mama ng duldul? Ganita mo siya dako nga dol-dol, Bilya. Gusto gid kang magait kus duldul, no?
Aron magtuon ang mga tao ning atong dapit nga nabuang nako. Aron ikaw ug ang imong lola mao nay tarong og utok. Gusto man lang ko magkatabang ni mobilya, oy. Bitaw, Day, bitaw, Day. Muuban ko sa inyo, Tinay. Ma. Kabuta. Ding. Ikaw lang na bahala ni Bilya, ding, ha? Ako ni bahala na lang. Ako liligoon. Buwan sa ako. Itapatusod sa inyo karon na naglaptid, ha? Sige lang. May problema lang. Igay, bitaw na. Dali na nang. Huwa man ko'y problema. Basta kaayuhan sa silingan. O sige, ako nagyatag din mo ang usa ka punuan sa Dordol Teryang. Ay, salamat, Pasing. Wala ka masuko na ko, Sing. Ay, nakalimtan nato itong atong away, oy. Kay makalabad nas, mga tiguang na ta. Away-away pa. Unya la, kamo ni bahala, anak. Kaya doon na po ko'y buhatan, ha? Sige. Panawag mo makaputol anang Dordol. Ay, sige, ato sa ko, ha? Ay, kumisukot si Lula. Maghakot pa kong laing kaang sa verbena, gikan sa bahay nga tisa. Hakot ko na ang mga kaang sa kakahuyan doon sa ilang bahay ni Bilya Tinay. Kadtong na ang anama-anama sa butang sa palibot sa bahay. Ay, maubalo. Si Luis, nagmata na ba? May gilakaw siya. Maubalo. Tood, may lakton sa bako karon. Unsa man nalo? May ipapalit si Luis nako. Mauba. Sige, Lu, mubalik lang ko sa ilang Bilya, ha? Pag-amping yun ha, ngawan, kita ni mong tao sa pagbutang mo sa mga kaang sa berbina, sa palibot sa bahay ni Bilya, ha? Lu. Nanding tangtangi ko sa gapos ding. Ganyan, hindi ka tanaw, dihaw. Bila, paluluoy na ko, goods, okay? Di lagi ko maluoy ni mo, day, kay sus! Pwede yun, di mo kabutaan na, day, maldita kay ka. Di naman ko magbinaldita ding. Magbinuutan ako basta tangtangan ko ni Mustapos ding. Maguba ka sa kautabangan. Dili lagi. Kaya di mo ko, eh. Namatay ka kung dili ko ni mo badbaran sa gapos ding. Tuwan na. Mo ni puta sa inyo, ha? Ha, Bila? Mamatay manggit mong duha si Tinay. Kana ang ipaniguro ko. O gano'n nagkasiguro man ka nga mamatay mi, ha, Bilya? Tubag ako, Bilya. Gano'n nagkasiguro man ka nga mamatay ming doon si Nanding. Tungod kay mao ka ng papel ninyo ni kalibutan na. Mamatay. Baday, dagway ba niyo? Luon mo yung naong ni mo, kaya nagka-image gani na dugo kami, ha? Kami, yung ganong dugo si mong naway. Kita mo? Ding, dugo gina na si mong baba. Bilya, basta mo na, dugo gina. Dugo lagi na. Mani na ayos inyo, sige kagatawa, ha? Nyamingon ta nga, huwag ka mabuang. Wala yun siya mabuang. Iumo lagi na siya. Ikaw na sa tuni. Tunay, Balik na sa ka. tunay, ikaw ba, kabantay higo ni mo na. Kung gikan ka matiman ni Bila, no? Ha? Murag katirakon ka. Ha? Oy, Ila tama. ni Bila? Tama, minaw. Niya ako, kaya aron makita ninyo ang pirakan sa liog ni Bilya. Hello, Brother Tony. Ala, nagsuon na rin ni Mus Bila to, ne? Bugal ning, tutukin ning. Tutukin ng nasing liog. Di ba agi na sa bangkil, ha? Hala, naatoy duha ka agi sa bangkil. Bangkil tuod na. Uy, Bila, unsa man yung nakapaak ni mo, ha? Ganong doon naman kay duha ka lungag agi sa ngipon sa imong liog. Sama na? Uy, awaran na. Natulog ka sa siya! Ay, napurma na ang kagairan ni Bilya. Panikulo na pasyente, ha? Ugyay, so na niya duha ka tiyan ng duha ka lungag sa ubos. Ugyay, duha ka kamot, so sabi ng duha ka lungag si babaw. Ugyay, iakob na yun ang dudol. Ganumit ka ba magkataryang? Nananong kagairan ni Bilya. Dili na siya makapasakit og tao, anak. Dili na
Asap niya mapasakitan ang iyang kaugalingon, anak. Buang na yun di ako, anak. Pasig. Pero kinahanglan magpatabang ka sa kapitan nga madaong Dr. Sibilya. Sige. Dadan na sa mo, dol. Kaya ako nahigayin akong anak niya. Tuulan ako, tinay. Kinahanglan ikayan gini mo kanang imuyap. Demonyo lagi ang tawa na. Mila Ilang dito ni, oy. Ikaw ba? Naana rin gagag panaot ni Luis da. Saan taong ka, oy? Ikaw to ni ba? Sobra ano ka to ni? Braan. Ha? Pagklaro diha to ni. Nagasiguro lagi ko nga si Luis ang nagpatakon sa pagkaunga ng bidya. Ha? Gago kay. Mila ba? Tuning naglagot ako ni mo, ha? Gawin ako. Kanang mga ungo, matug nag-adlaw. Yes, gabiin na ang mata. Juan, gusto kang lain ka maturan? Sige. Ipakita din mong unsay mong kamatuoran nga gipasabok. Mila, Pino. Nahibaw ka ba? Ha? Yanding, anong sirado kayo ng iyang kwarto? Wa. Ulti na lang ano? Ano? Tungod kay mahadlok siya sa silaw sa adlaw. Sama si Uyab Tinay. Ano isingit mo ginano mo si Luis sa istorya, ha? To Tungod ni. kay mo na ako misyon karon, ha? Nga magkamatakas ka mong tuuran, Tinay. Nga ungo ka ng imuyab. Tawa, ha? Ablihan akong bitana, ha? Tawa, ha? Ablihan ako. Sinabi tayo na, Isira na to ni. Tawa yung bitana, ha? Tawa nyo, Nanding. Tinay, ha? Mahadlok siya sa silaw sa adlaw. Isira mo na. Isira na. Oo, Bilya. Ako isira. Ang mga magkatuli, oy. Ha? Ikaw ba? Ha? Nagkasalista man ka to ni. Gibori ka nga suwawan si Bila ng hayop sa adlaw. Oo! Tungod kay gipatakdan siya sa pagkaungo ni Luis. Oh, tinay. Kung gamay lang kuwang, ha? Gamay lang yun. Kung ako nang i-report sa kapitan ang pagkaungo ni Luis. Ika. Kung kumimutang, oy. Ano ka na parehas man ni Luis sa Belia? Namadlo kong adlaw. Catherine? Luis, niya ka? Oh, di ako. Nagandang istoryahan. Huwag ako diyan sa silong, Luis. Luis, mahal. Salamat ka na pakita ka na ako karon. Nagdamong ko na basab ko? Wala ka magdamgo, mahal. Ug bawang niya ako. Aron makapangandam ka. Dumata kini. Libro nga ito? Oh, gusto ko nga imo ka na basahon. Ug imo tunan. Unsa man yung libro, ha? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga turobog kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.